we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Maayong hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namang pinakadagko ug pinakaulang balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. John D. Esteban, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Isa ka na ngadto sa 25 ang nataptan sa COVID-19 Delta variant sa Cagayan de Oro City. Humanadugang 4 ka kaso. Lakip ang usa ka 1-year-old baby. Ani ang report ni Cyril Chavez. Dugang 4 ka mga Cagayanon ang natakbuyan sa Delta variant sa COVID-19. Tulo sa natakbuyan magkauban sa trabaho. Usa ka 37 anyos nga babae taga Barangay Makasandig, 56 anyos nga babae taga Carmen ug 25 anyos nga babae taga Barangay Balulang. Samtang ang ikopat nga Delta variant carrier usa ka 1-year-old baby boy nga taga Cagayan de Oro City apan ana karon nagpuyo gawas sa rehiyon. Sigon sa City Health Office nga silang tanan clinically recovered na sa COVID-19 apan tungod sa bagong resulta nga Delta variant case sila, gikuha sila pagbalik sa CHO gidala sa isolation facility. Samtang sa kaso sa baby boy, nakig-coordinar na ang CHO ngadto sa LGU kung asa ang bata sa pagkakaron. Ginasubay na sab nila karon ang tanang mga close contact sa mong mga pasyente kinsa nakatakda nga ipailawom sa swab test. But ongoing po, pinapa-extract natin sir as yung mga basis natin preventive aspect sir. Then we'll do mga extensive contact tracing kasi probably sir not only yung family related sir, baka pati workplace related din sir yung mga contact tracing natin sir. Samtang 72 sa 77 ka mga close contact sa third batch sa Delta variant cases sa syudad nagnegatibo sa swab test. Kini mao ang close contact sa 8 ka tawo nga nadugang sa ihap sa Delta variant cases sa syudad niadtong milabayng bulan. 72 na sir yung negative sir, may 5 na lang po yung for repeat swab sir today and tomorrow sir. Out of the 77, 72 po sir yung negative na po sir, minonitor natin. Ito yung sa batch 3. Yes sir. Sa karon 25 na ang mga kaso sa COVID-19 Delta variant sa Cagayan de Oro City. Hangyo sa otoridad ang dobleng pag-amping hilabi pa nga mas paspas kini nga makatakod nga klase sa virus. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Tulo ka mga purok sa Barangay Coronon sa Santa Cruz, Davao del Sur ang gipailawom sa localized MECQ. Humandunay nagpositibo sa Delta variant sa lugar. Ani ang report ni Argil Relator. Niadtong niaging semana, dihang migula nga positibo sa COVID-19 Delta variant ang 24 anyos nga babaeng nagtrabaho sa usa ka planta sa Barangay Coronon, Santa Cruz, Davao del Sur. Busa sugod August 16, girekomenda sa local COVID-19 task force ang pagpatuman og 14-day localized modified enhanced community quarantine sa Purok Kumintang, San Francisco ug Santan sa maong barangay. Kini aron malikayan ang pagkatagpa sa maong mas makatakod nga variant sa COVID-19. Base sa gipagulang executive order ni Mayor Jaime Lau Jr., gibasehan nila ang IATF Omnibus Guidelines sa pagpatuman sa maong quarantine classification kung asa limitado ang movement sa mga tao sa pag-access lamang sa pagkaon ug serbisyo gikan sa mga establishmentong gitugutang mag-abli.
Gibawal ang paggawa sa mga nag-edad sa 8 paubos ug 65 years old pataas. Bagbong tarsab og checkpoints sa entry ug exit points ug ipatuman sa mga 8 PM hangtod 5 AM at curfew hours ug liquor ban gikan 5 PM hangtod 8 AM. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Gipailawom sa Enhanced Community Quarantine o ECQ ang lungsod sa Santa Maria sa Davao Occidental tungod sa parayong pagsaka sa COVID-19 cases. Atong ibalik si Argil Relator. Istriktong ginasuta sa mga personahe sa Santa Maria Municipal Police ang tuyo sa tanang taong nagasulod o gawas sa ilang lungsod. Essential travel lang ang ginatugutang makasulod o kinahanglang magpakita og mga gikinahanglang rekisitos una pasudlon. Gawas sa border checkpoints, upat sab ka mga community quarantine checkpoints ang gibungtar ug dunay roadblock sa pila ka barangay nga dunay taas sa kaso sa COVID-19. Wala tayong ina-allowed na nation ngayon. Bawal talaga, sarado yung beaches. Kaya kung pagpasok yung mga nagdadala ng pagkain, dadala ng supply, ni-require pa na namin na magkaroon ng RT-PCR test at saka medical kung wala silang RT-PCR test. Sumala sa DOH as of August 14, ikasyam ang lungsod sa dunay pinakadaghang active COVID-19 cases by area sa Davao Region ug ikaunom sa dunay pinakadaghang new cases. Busa subay sa executive order ni Governor Claudio Bautista, gipailawom sa ECQ ang Santa Maria sugod August 15 hangtod August 31 ning tuiga. Ipatuman ang curfew gikan alas 7 sa gabi hangtod alas 5 sa buntag. Lakip sab ang total liquor ban. Usa lang ka tawo ang ginatugutang mugawas sa panimalay aron nga makapalit og pagkaon ug uban pang panginahanglanon. Una na ipatuman ang No Movement Sunday sa Santa Maria. Meron po sila sa kanilang report, no? Mostly po noon ay may gathering, no? Meron pong lamay, meron pong birthday, no, na nag-attend sila ng birthday. Meron din po silang household na gathering, no? Or meron pong wedding, no? 22 ka mga sample sa gikan sa Davao Occidental ang gipadala sa kauluhan alang sa genome sequencing o ginapaabot pa ang resulta. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. TB building sa J.R. Borja General Hospital sa Cagayan de Oro City gihimo una nga COVID-19 ward. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Gastek ang maong nga pasilidad giablihan aron makatabang sa pag-atiman sa nagkadaghang COVID-19 patients sa syudad. Gibuksan na sa management sa J.R. Borja General Hospital uban ang Cagayan de Oro City LGU ang COVID-19 Emerging and Re-Emerging Infectious Diseases Enclosure Annex nga kaning TB Pavilion sa mong ospital. Kini human nga 3 ka semana nang walay pasyente mong pasilidad. Mao kini ang tubag sa LGU ug sa mong ospital sa nagkadaghan nga COVID-19 patients nga ma-admit sa ospital kung asa pipila na ang gibutang na lang sa makeshift tent. Ana sa 16 ka mga COVID-19 patients ang maakomodar sa mong pasilidad nga dunay saktong higdaanan, isolation walls ug oxygen tanks. Ana pa sa 65 ka mga COVID-19 patients ang kasamtangang ginatabalan sa mong ospital. Busa gilauman sa LGU nga mahuman na ang 3rd ug 4th floor sa ospital nga himuong COVID-19 wards nga modawat og ana sa 60 ka pasyente. Matod ni Mayor Oscar Moreno, ginatutukan gayud sa LGU ang healthcare facility sa syudad. Ilabi pa nga padayon gyapon ang pagsaka sa COVID-19 cases sa syudad. Busa, padayon sab ang pag-awhag sa LGU sa mga Cagayanon nga magpabakuna batok COVID-19 ug kanunay sundon ang health protocols. And then everything else will follow. Recovery will even double, triple, etc. and multiply, labi na og steady. And maayo ang atong mga fundamentals, maayo ang atong public health. Recovery will not be far behind. Tek sa karon ginaplastar na sa mga personahe sa J.R. Borja General Hospital ang mga COVID-19 patients sa mong ospital o gibalhin na sila sa maong bag-ong pasilidad aron na matagaan sila og saktong pagtagad. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez. Magpabiling easterlies ang nakapekto sa panahon sa dakong bahin sa Mindanao.
Tungod sa easterlies, ang riyon sa Caraga, Northern Mindanao ug Zamboanga Peninsula makasinati og katag-katag nga pag-ulan, kilat ug pagdalugdog. Samtang ang ubang bahid sa Mindanao makasinati og panalagsang pagdag-um ngadto sa mapanganuron nga kalangitan, inubanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat ug pagpanulugdog tungod sa localized thunderstorms. Giabisuhan gihapon nga magmabinantayon ang mga nagpuyo sa mga landslide ug flood-prone areas. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Kapin 6.8 million pesos nga kantidad sa droga na sakmit sa kapulisan ato sa bypass operation sa Talakag, Bukidnon. Ani report ni Cyril Chavez. Dakpan atol sa bypass operation sa Talakag, Bukidnon ang upat ka sospek nga nailang sila sa Anuding Bato nga taga Mulundo, Lanao del Sur, Ibrahim Mamalo, Renaldo Salva nga taga Claveria, Misamis Oriental ug Jessen Bagas nga taga Cagayan de Oro City. Galihok kuno ang mga sospek sa Region 10. Kapin usa ka kilo sa suspected shabu ang nakuha gikan sa ilahang posisyon nga mobalor ngadto sa 6.8 million pesos. Mauni siya ang subject also nato sa katong ingon ko wala na dayon na bypass operation and naay na dayon na bypass if you remember din sa Cagayan de Oro na 3.4 pero lahi ang nadakpan ato no wala siya na-appeal. Sigon sa otoridad, dako ang epekto sa pagkadakop sa mga suspitsado sa kampanya kontra illegal nga droga sa Northern Mindanao. Na-distribute no sa let's say kada barangay lang, isa lang ka gramo sir sa isa ka barangay na isa ka tawo na nakagamit ani. Could you imagine unsay effect ani sa pamilya ana and then sa community? Kasong paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang gipasaka patok sa mga dinakpan. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Religious group sa Davao Oriental nga pinatikan o Holy Stone gipaklaro nga tiwalag na og dili na nila miyembro si Father Cornelio Galon ug ang mga miatake sa Davao Oriental Provincial Jail. Anang report ni Rial Soroche. Miatubang ang usa sa mga elders ug leader sa pinatikan o Holy Stone of the Catholic Apostolic Church of the Holy Spirit. Aron ipaklaro nga tiwalag og dili na nila kauban sa buhat si Father Cornelio Galon ug ang mamiatake sa Davao Oriental Provincial Jail niadtong Sabado. Gikan sa pagkasundalo ni Cornelio Galon, nag full-time matud pa kini sa grupo nga gitukod sa mga katigulangan nila apan nagbuhat kini og sariling simbahan. Nga di wala pud tay gitolerate kung unsa ilang gihimo, sila ang mosulbad sa ilang problema. Total kita ang Holy Stone wala man pud sugo sa ilang mao na himuan ninyo. Sila ang misiak, so sila ang manubag. Gipaklaro usab nila nga dili kulto ang pinatikan, sukwahi sa mga nanggawas nga balita. Ato na lang tawag og mga patikan kay naa man gyud mga patik ang mga membro namo. Ang Holy Stone gyud, Holy Stone siya. Gani sa mga karong murag daghan-daghan na gani kanang naglahi-lahi na ang simbahan gani. Pero gikan gina sila dia originality na sa mua. Kita nga Holy Stone wala tay labot ato mga binuhatan nga sa nakita sa ubang karon diha nga ngani naapektahan ang uban. Sa sugod pa wala man tay mga hinimuan nga unsa. Luyo niini, padayon ang panawagan sa otoridad sa makatudlo sa gitaguan sa mga miatake sa Davao Oriental Jail Facility, ingon man sa mga inmates nga miiskapo. Yung mga baril nila na short firearm, binigay doon sa kasamang tumakas heading to sa bukid ng part ng Lupon yun. Kauban si Luar Kahis sa kamera, ako si Rial Soroche para sa One Mindanao.
Sobra gatos ka mga repatriated overseas Filipino workers gikan Kuala Lumpur sa Malaysia miabot sa Davao City. Samtang ginasusi pa sa OWA kung duna bay Mindanawan nga OFW nga naipit sa kagubot sa Afghanistan. Ani report ni Sheila Vergara Rubio. Miabot sa Davao International Airport Lunes sa gabi ang 120 ka mga repatriated OFWs sakay sa PR528 flight gikan Kuala Lumpur, Malaysia. Gikan sila sa nagkadiyang nasod nga may-avail sa repatriation program bunga sa nasinating pandemya sa COVID-19. 94 kanila ang OFWs, 26 usab ang non-OFWs kuyog sa ilang mga dependent. 24 sa returning Filipinos ang fully vaccinated ug 17 ang nakadawat og first dose sa Sinovac ug Pfizer. Gi-facilitate sa OWA ang pasilidad asa ma-quarantine ang mga pasahero kutob August 29. Iswab sila sa ikapitong adlaw gikan silang pag-abot ug kung negatibo tugutang makapauli sa Agosto 30. Sa pikas bahin, gibutyag sa OWA nga wala pa sila nadawat nga kumpirmasyon sa ilang head office kung dunay taga Davao Region gikan sa mga Filipino nga naipit karon sa kagubot sa Afghanistan asa kontrolado na karon sa Taliban. Sa unang report, adunay 130 Filipinos nga kinahanglan ma-repatriate ug 32 niini ang nakahawa na ug nakaabot na sa Doha, Qatar. Ugaling dunay taga Davao Region nga nalakip sa 98 andam i-facilitate sa OWA Davao Region ang mga assistance niini ugaling ma-verify ang ilang membership. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Mga benepisyaryo sa trabaho Davaoenyo na sweldohan na luyo sa netubong kalibog human dili kuno sila maka-payout kung dili magpa-swab test. Ang detalye sa report ni Rial Soroche. We really ask for a sincerest apology of what had happened and rest assured we ways forward hindi na po ito mangyayari. Nangayog dispensa si Commissioner Norman Baloro sa nahitabong kagubot adlong Huwebes atol sa payout sa trabaho Davaoenyo sa People's Park, Davao City. Nakalatid magod sa IATF guidelines sa Executive Order No. 35 nga kinahanglang una magpaswab ay maka-payout butang nga gialmahan sa mga benepisyaryo. Mag-payout, i-swab test daw. So, napo ito mga kauban na mo nga di na lang may madto dito. Apanahan ay nakini, human maklaro na dili pa kinahanglang magpaswab ang nakapirma og kontrata. Una ang August 6, 2021 kung kanusa migawas ang bagong guidelines sa mandatory swab test before payout. Busawa pa'y labot nini ang mga na-enroll sa trabaho Davaoenyo ni adtong Hunyo ning tuiga. Ang madawat nga payout dako kuno og ikatabang sa 27,500 ka mga benepisyaryo nga nawad og trabaho tungod sa pandemya. Pero kani dako kay nagkatabang siyod sa amoa. Labi na sa adlaw-adlaw ng panginahanglan. Entire budget of the program is 112,460,000. With the 112,460,000, we can allow 27,500 Davaoenyos who were affected because of this kind of quarantine classification that we had. Kauban si Liwar kahit sa kamera, ako si Rial Soroche para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Humanamatikta ng kamingaw sa mga vaccination sites sa Cagayan de Oro City dihang nagsugod ang pagapod-apod sa ECQ Special Ayuda sa minabayng semana, balik normal na karon ang dagan sa pagbakuna sa syudad. Sumala ni Mayor Oscar Moreno na tala sa syudad ang ubos nga ihap niya itong August 10 kung asa anaalang sa kapin 2,000 ang nabakunahan sa upat ka vaccination sites sa syudad. Labihan ka ubos kung itandi sa 6,000 vaccines nga average sa syudad sa mga milabay nga semana. Busa gimando sa mayor ang pakikoordinar sa CHO ug CSWD kalabot sa schedule sa bakuna ug pagpanghatag og ayuda ug kinaugmaan misaka na sa halos 6,000 ang nabakunahan. Sa kuha sab sa CDO Disiplina Muna Advocacy Team adlong Biyernes, balik sa normal na ang ihap sa mga tao sa vaccination sites. Maayong pagka-synchronize ang ayuda o ang vaccination para nga katong scheduled nga ayudahan mooy dili lang sa schedule sa bakuna and vice versa, no? Davao City COVID-19 Task Force planong magbuntar og drive-through vaccination site. Ani nga report?
Sa dato sa Davao City Vaccination Cluster, as of August 10, ana-ana sa kapin 419,000 ang nabakunahan sa syudad sa first dose, samtang sobra 284,000 ang fully vaccinated. Kini ang mga nalakip sa priority group A1 hangtod A5. Wala pa kini katunga sa 1.2 million kataong target nga mabakunahan sa syudad aron makabot ang herd immunity. Busa plano sa Davao City COVID-19 Task Force nga magmuntarog drive-through vaccination site aron mapaspasan ang pagbakuna apan alang lang sa A1 hangtod A3. Proposed site will be Crocodile Park para mas ma-serve na itong mga A1, A2, A3 nga wala pa nagpa-vaccine na gusto na magpa-vaccine. Samtang as of August 12, anaa sa 3,108 ang active cases sa Davao City. Base sa local IATF, kadaghanan sa mga nataptan nag-edad 20 hangtod 29 anyos o 30 to 39 years old. Kamatikdan man nga gaubos ang kaso sa syudad, apan wala daw kini nagpasabot nga magkumpiyansa ang katawhan. Oo, naatay nakitaan nga downtrending, pero dili pasabot na siyang ato nang i-off atong guard. Isa sa mga pinaka-epektibo na strategiya nato na pagproteksyon sa atong sarili is always follow the minimum public health standard. Ako si John D. S. Esteban para sa One Mindanao. Usa ka avid fan ni Asia's Limitless star Julian San Jose, ipadayag sa iyang tumang excitement sa Part 1 sa Limitless, a musical trilogy sa September 17. Ani ang detalye. Hi everyone! I'm Laichi Fernandez, 24 years old from Iloilo City. I've been an avid fan of Julian San Jose for so many years na. And ngayon, maglalaro po ako ng How Well Do You Know Your Idol? Okay, first question tayo guys. In 8 seconds, name 3 GMA TV series na ginawa ni Julian. Buena Familia, My Guitar Princess, and then... Uy! Wait lang. Ano pa ba? Heartful Cafe. Tama. What is Julie's full name? Julian Peña Florida San Jose. When is Julie's birthday? May 17, 1994. Next, gayahin ng isang IG post ni Idol. Ganito yun eh. Parang oral lang. Mga ganun lang siya. Complete the lyrics. And I pray that someday you will wake up in my arms. Tama ako. Love will never end. Last na tayo guys. What is the title of upcoming musical trilogy ni Julie? Alam ko yan. Limitless. Gayahin ko ha. Char lang, hindi ko kaya. Uy, in fact pala, nakabili na ako ng ticket guys. Here you go. Yan. Limitless. Love you, Ja. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Dakpan ang duha ka gingong na meke og vaccination appointment aron lang mabakunahan sa usa ka vaccination site sa Butuan City. Ani ang report. Dakpan ang usa ka alias Jasmine ug alias Jasper human kuno na meke og vaccination appointment aron lang mabakunahan sa usa ka vaccination site sa Barangay Diego Silang sa Butuan City. Matud sa kapulisan, peke nga text message kuno ang gipakita sa duha nga gikan sa sender nga gitawag nga Butuanon nga nag-ingon nga bakunahan sila ni adtong adlaw. Na yung text talaga is hindi galing sa Butuanon kundi gawa-gawa lang po nila. Pinasa ng isa yung text sa isa para gawin niyang parang gate pass na nakapasok po siya. Matud sa mga dinakpan, gihimo nila kini kay gusto gayud kuno nilang magpabakuna. Ako lang tumituyo sir, makasabay siya. Ako na isa. Siya na lang sa balay ang walay vaccine tapos nahulat ko na sa interview sa yung trabaho bago niya. Ayan. Wala ang schedule good. Confirmation na ba? Tapos sa Butuanon. Okay, tuwag na ako kay para mabaksinan po ko. Original to yan. Gilimod sa Butuan City LGU nga sila ang tinubdan sa maong text message. Dili una mo dawat og walk-in ang mga vaccination site sa Butuan City. Busa pay mangno sa otoridad nga makigkoordinar gayud sa barangay alang sa ilang schedule sa pagpabakuna. Mag-atubang og kasong paglapas sa SP Ordinance No. 6199-2020 ug Cybercrime Prevention Act of 2012 ang mga dinakpan. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.
Usa ka babae sa Cagayan de Oro City, Sikop, human nagpaila nga sakop sa PNP, diyan misulay og areglo og kaso. Ano ang report ni James Paulo Yap? Balhog sa prisuhan, si Dea May Kilang, taga-barangay Balulang sa Cagayan de Oro City. Human nga miadto sa Police Station 6 sa Puerto aron matud pa nga suwayan og areglo ang vehicular accident sa iyang kaila. Pagsulod sa presinto, nagpaila kining sakop sa PNP nga nadestino sa Regional Headquarters ubos sa General's Office. So ato siya ipangutana kung nabayang ID. So wala man siya ipakita ang ID, so nagduda na ta og pulis bagi siya tinuod. Na-recover sa posisyon sa dinakpan ng FSU uniform sa pulis ug klase-klaseng ID. Matud pa ni Dea May, igo lang gihatag kaniya ang maong uniforme ug wala siya nasayod nga bawal ang pagsuot niini. Gihatag man gud na siya, sir. Isa nagatag? Taga Lagunglong. Lagunglong? Nganong gitagaan mo ka? Pulis ang nagatag? O, pero nadot to siya kuan, sir. Kanang may tukit daw to, sir. Kasong usurpation of authority ang ipasaka batok sa dinakpan. Pahimangno sa otoridad, bawal ang mga sibilyan nga magsuot og uniforme sa pulis, kasundaluhan ug bisad unsang law enforcement agencies. Ako, si James Paulo Yap, para sa One Mindanao. Kanding nga gaguyod og balsa gikalingawan sa mga residente sa Tulunan, Cotabato. Mao kini ang kuha sa usa ka netizen nga si Christine Aguadilla sa usa ka kanding nga may giguyod nga karosa o balsa sa may Purok 6, Barangay Banayal, Tulunan, Cotabato. Gani doon na pa'y sakay nga bata sa balsa samtang ginaguyod kini sa kanding. Sumala sa tag-iya niini, wala man kuno nila giabuso ang hayop, apan iya lang kunong gisulayan ang kakusog niini. Gani gikargahan pa kuno ang balsa ug mga gamit pang uma. Busa sa ilahang pag-uli gikan sa umahan, iyang gipasakay ang anak sa balsa tungod kaya ra kuno kaayo nga guyuron sa iyang alagang kanding. Mga kapuso, way puas ang among pagatunog balita. Bisitahay ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagkadaiyang rehiyon sa nasod. Subscribe na. Ug mao kadto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si John D. S. Teban. Dagang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.